kalaagan kayo. Pero pudi pa mo bisita, ang bugiros ni pari ada, di man managad. Kung dugay siya sa kumpisalan, hinaya ini pari ay kadugay mahuman sa kumpisal. Maabdan batag ugma. Pero kung dali kaayo, sus pari agi unsa man to mo ko paminawal sa akong problema. Kung makakita kita o managtiayon, foreigner ang lalaki, inay ang babae, guwapo kaayong foreigner, bati kaayo ang babae. Kung ikaw magtanaw, unsay naa si mong una-una, unsay imong ikasulti. Dili siguro tanan, pero kasagaran nato makasaway dayon. Kamaot sa babae, guwapo, foreigner good. Unya, gawas ana, maingon dayon nga, ang Pinay, muapas dayon sa apam kay daghag kwarta. I don't think so kung kitang tanan inanang judgment, naapoy uban, kadili. Mao na mga igsuon, kung makakita tao, mura og dili kaayo, nindot, naagi ikasaway ang tao. Ano kahana? Sa sige na ko pamalandong aning klase, nga ebanghelyo karon, niabot sa akong pamalandong ang kaning common kaayo nga ginagamit na kaayo sa sharing. A priest is always wrong if he begins a mass in his time. Before the mass, his watch is advanced. Pero kung ang pari magsugod sa misa late sa oras, ning paria walay pakialam. Kung ang pari taas kay gwali, lagay tugay kay mahuman, igbalik ra bang wali. Pero dali ra kay mahuman, paria oy way lami wali, wa kaandam. Pero kung ang pari sad dagag sakyanan, naisakyanan, unsa-unsa pa makita, the priest is so luxurious. Pero pugwa po sa iya, galakaw na lang. Paano pa ning paria? Uy, sige naman lang kaulahis misa kay wa man po'y masakyan. Pero kung ang pari sad, sige og bisitas mga pamilya-pamilya, mga parokyano, say may tabo. Kining paria kalaagan kayo. Pero pudi pa mo bisita, ang bugiros ni paria da, di man managad. Kung dugay siya sa kumpisalan, hinaya ini paria ay kadugay mahuman sa kumpisal. Maabdan batag ugma. Pero kung dali kaayo, sus paria giunsa man to mo ko paminawal sa akong problema. Mga igsoon, kung ang pari kusog kayo magsigi og renovate project sa simbahan, hay paria gasto kay sige pangayo sa mga katawhan. Pero ang pari dili mubuhat kung sa mga kinahanglanon. So sa mo pari gyud why initiative. Kung ang pari nagsigig uban sa mga senior citizen, elderly, ay old fashioned ang pari. Pero kung naapod siya sa youth, sus uban yun siya kay ampay gyud niya. Uban siya sa mga babae, ka playboy pud sa mong pari. Uy, kung uban po siya sa mga lalaki, alams na. Kung bata pa ni pariawa pa maging experience. Kuwang pag yun. Kung purti pong tiguwangan, nagugod-ugod na, makalimot na sa gisulti, magbalik-balik na. Nga naman si Father, dili na lang yun siya mo retire. Ano nga tao naman mo? Kaluoy kaayo. Nagkaupaw na lang inyong pari. Wag yung sakto niya. But, if your priest dies, there is no one to take his place. Bisan kamo sa inyong pagpaningkamot sa matag adlaw, unyag sawayon gihapon ka, masakitan sad ka. Masakitan sad ka nga ang makita kanunay puro sayop nga imong gibuhat. That they did not recognize all your efforts, all your goodness, and everything nga imong gibuhat nga kaayuhan sa uban. Mao nay bantayanan nato. Kay usahay we tend to be righteous. Namatan-aw nato kita gyud maayo, kita insakto, hindi ta pwede nga masayog. We tend to be perfectionist.
Dili man na sa dautan mga igsuon, pero usahay di lang sad ta quick to judge because we do not know what is inside that person. Unsay iyang giagihan, wala ta kadbaw. And sometimes kasagaran nato ang kusog kay mo judge kani pagyong naa sa simbahan. Sakit no? Mao na ato bantayan. Kay kitang tanan pareho rata. Sama ni mga parisiyo, sama ni mga magtutudlo sa balaod. Nga kanunay gyud magsigig bantay sa sayo. Ang ato ebanghelyo unsay giingon? Mitugtog kami og huni sa kasal for you to enjoy, pero walay ni sayaw ninyo. Miawit kami alawiton sa paglubog, apan walay nang hilak ninyo. Si Juan nga mianhi, wala mi kaon, wala mi inom, giingnan ninyong nayawaan siya. Si Jesus nga nakikuyog sa mga kobrador sa buhis, ni inom, giingnan ninyong palahubog. Unsa na lang bang yun? Ang tanan sayop na lang yun according to your standards. Mao na mga igsuon, hinahod unta sa atong ebanghelyo karon, ining pagpangandam nato sa Adbyento, sa pag-abot sa Pasko. Dili lang unta kita magsigi og pakita sa ato ang mga ipangputos. What is outside? What is the physical and the visible to the eye? But labing importante, atong puston ang kausaban sa atong mga bati ug atong ihalad ngadto sa Dios.